tanan nga 5,000 ka mga trabaho. Mamugna sa gitanya nga sports ug economic hub sa pagatukuron sa Naga City. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamatay ni katrupang Almi Mata. Live report. Yes, sa formal lagi pirmahan sa Cebu Provincial Government ug MTD Philippines Incorporated ang Memorandum of Understanding kon MOU alang sa gitanya ka Satellite Provincial Government Center, Sports and Economic Hub ug Food Security Center sa Dakbayan sa Naga niadtong Martes. Ang proyekto mosulod na karon sa feasibility study phase human sa pagpirma sa kasabutan. Matud ni MTD Philippines sa President ug CEO Engineer Patlik Nicolas David, gipili sa ilang kumpanya mga lokal kagamahanan nga dunay maayong pangagamahanan ug matud anong serbisyo sa publiko. Giingon ni David ito mo sa ilang kumpanya ang paghatag og world class nga mga pasilidad nga walay bahid sa korupsyon ug may mo pagyud mahuman sa iyo sa schedule. Ang gitanya nga 45 ka hektaryang Satellite Provincial Government Center tukuron sa Naga City aron mapadaw ng serbisyo sa probinsya ngadto sa mga residente sa bagatang bayan sa Cebu ug makatabang sa pagmilo sa kahot sa urban centers. Lakip sa mga pasilidad nga itukod mga sports stadium ug aquatic center nga doy kapasidad alang sa 20,000 ka mga tawo, fish port ug fish market, food security facility, renewable energy facility ug transport hub alang sa mga ferry ug public utility vehicles ug PUVs. Matud ni Cebu Governor Pamela Maricotro, usa sa iyang tumong isip gobernadora, mo mapalapad sa serbisyo sa gobyerno, paghatag og duhang oportunidad sa ekonomiya ug papalabo sa kabatan-unan pinaagi sa sports ug food security programs. Gipasi og daw sa Maricotro ang kaminungdanon sa Food Security Center nga makatabang sa pagsulbad sa kakuwang sa pagkaon o papakunod sa post-harvest losses sa mga mag-uuma sa Sugbo. Gilaw man usab nga makabugtaw og kapin 5,000 ka trabaho ang proyekto sa panahon sa konstruksyon ug pagkumpleto ni inya. Samtang ang sports hub gilaw man usab nga makadani with international sporting events nga makatabang sa turismo o ekonomiya sa probinsya. Mga katropa, alang sa magbahimsog sa palawas, inumog sa Thona Plus Gold. Alang sa nagkahiyo sa Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa, Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.